Ingon ni ini ang grabing baha nga nasinati sa mga residente sa Santo Niño Village, Barangay Banila dihang mibunok ang kusog nga uwan. Sud sa tulo ka adlaw nga sunod-sunod nga pag-uwan sa miaging semana. 60% sa kinatibuk-ang residente sa subdivision ang naapektuhan diin gihulagway nga lapas sa tawo ang kalawom sa tubig. Sa gilapton sa subdivision, 15 ka mga dalan ang apektado ug kini gilangkuban sa Eagle Street, Falcon, Nightingale, Peacock, Albatross, Woodpecker, Skylark, Owl, Pigeon, Sparrow, Flamingo, Pelican, Kingfisher, Cardinal ug Hawk Street. Matud sa usa sa mga board of directors sa maong lugar nga si Ed Latonio, dugay ng bahaon ang lugar, apan karon pa lang sila nakasinati o grabing pagbaha nga miresulta sa pagkaguba sa koral sa fish pond o pagkadaot sa makabtangan sa mga kabalayan. We declared state of emergency because we don't want that things to happen again. Di mi kaya, di mi cannot afford kay. How about kung hitabo na og gabi nga tuog ang tanan, di ba? Nya pag tan-aw nimo, nya burn out na biya, di ba? So kasi aman mi mo declare og state of emergency kung nanay tragedy nga dako. So we declared it nga at least kini karon first time ni tabo ang tubig taga lapaw sa ulo. Tungod ni ini, nagpakitabang ang mga naapektuhang residente gikan sa 450 ka mga panimalay kang Mayor Michael Rama og bisan na kang Mandawi City Mayor Jonas Cortez aron kasolusyonan ang ilang suliran. Gitudlo nilang rason mao ang gamay nga agianan sa tubig ug ang tubig gikan sa San Carlos Talamban Campus, Family Park, Holy Family, Gulyas Hospital ug ang Maria Luisa nga mulahos sa ilang lugar. Ang tubig sa kini nga areas from Maria Luisa, San Carlos, Nasipit, MCWD, i-reroute padung didto sa Mahiga Creek. Ang Mahiga Creek mo i-rehabilitate, mo limpyuhan mo ipadak-an ang Mahiga Creek. That's the initial nga at least to prevent all the flooding in that area. Gimanduan dayon ni Mayor Michael Rama ang mga sakop sa task force gubat sa baha nga aksyonan kini. Busa ni adto lang Martes, Setyembre 19 sa pagpanguna ni retired Colonel Jefferson Umandam, kuyog ang CCDR-RMO, DPWH, DEPW, Probe ug uban pa dali nilang gitrabaho ang drainage ug ang agianan sa tubig sa maong subdivision. Ang drainage line, especially the main drainage line from crossing San Jose de la Montaña papunta dito sa Kuan kaning Kabangkalan, das magana karon sa ato mga tao to clear all this declog, silt ana. And then naputi mga assessment team to find out kung asa gyud ma-redirect, ma-divert ang water from the usual route nila paingon sa Santo Niño to other route na dili kay destructive. Kalipay ang gibati karon sa mga lumulupyo sa Santo Niño Village tungod sa hinanali nga aksyon ni Mayor Michael Lopez Rama sa ilang suliran. Ang pagtrabaho sa ilang waterways dili man madali apan mapasalamaton sila sa amahan sa syudad sa gipakita nining sinsero nga pagtagad aron kasolusyonan ang dugay na nilang problema sa pagbaha. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News.